malungtarong pagpangisda. Gusto kong banala sa balod, bisan nasa paingon. Bisan nang gagmay nga mga isda ang handom kay mulangoy, o mulangoy. Gusto kong mulangoy. Sus, pagkahinog sa mga isda karon doy, sa atong gamit nga pukot, wala gyud makaikyas nga isdaan. Sakto gid katay. Bisag unsa kagagmay sa isda, madakpan jud ani. Ipanghambog ta nila ang atong daghan nga kuha. Maunay akong ganahan doy. Daghang madakpan ug daghang taghalin, walay sayang tanan mapil. Kaabunda sa tungkuha. Tara doy, manguli na ta. Alipayon ning nagdala sa mong kuha nga isda. Uy, Doy, dako kay ni nga grasya. Pagkadagan ba ninyong kuha? Unsa kay gamit sa pagpangisda nilang dudoy, no? Permi man sila abunda sa kuha. Sige na doy, sugdan na natog hakot ni mga banyera padulong sa merkado. Grabe tay, dagag na tingala sa kadaggan sa atong kuha. Di ba? Ingon ko nimo nga sakto ang pukot nga atong gigamit. Bisan gagmay isda atong nakuha. Apan sayop. Sayop ka na inyong pamaagi sa pagpangisda. Ingon pa sa balaod niya natala, gibawal ang paggamit ni ana. Pero mao man kini among naandan. Kini ang gitudlo sa akong amahan. Dili na maayo kay gagmay ra ka na ug buslo. Mapilang gagmay isda. Mao ba? Sa pila ka tuig na mong pagpangisda, dugay na din namong gibuhat ang dakong kasaypanan? Apan dili pa uwahi nga saktohon ang dakong kasaypanan. Ginoo, aniya kami nagaampo, nangayong pasaylo sa among mga kalapasan, pinaagi sa pagpangaliyo po ni Senyor San Roque. Pasaylua kami sa among mga kawalay pag-ila sa mga saktong pamaagi sa pagpangisda. Hatagi kami og kaisog ug kaalam aron among masabtan ang mga saktong pamaagi ug malikayan ang mga sayop sa umaabot.